Ay, kainit ba sa panahon? It's so very hot, just like me. Linya man dito, Angelicum, Liceo, The Barn, pagyung sa patag pa man di ba? At na ni kay sa WSLAI, hinada ni ang bago nga office sa Zoom. Muna siya ang perfume nga lahi, kalahian, yun ang nganong lahi. Kaya ang uban mga perfume, alcohol based, ang uban water based. Kani siya nga perfume is oil based. Dinhi sa akong channel, dinhi sa YouTube channel. Puhon-puhon manghatag silag palipay sa inyong tanan nga wala pa nakasulay og Zoom. Okay? Ang akong idea is magputaw question ta season 2 and then ang mahitabo basin ko kinsa to maka-answer ay na sila libre. Bullet size na perfume. And then ako mga subscribers kay katong isagid ka battle. What you think? Ha? Magbutaw question ta og sampulan na to ning mga naadali na to mga kita dali. Ito na ang Kutaw Question! Ay! Yan naman yung akong picture dali. Nakita ko dali sa akong manager. Oh, wapo kaya akong pagka photoshoot. Excuse me, sir. May hapon, sir. Nakasubscribe na mo sa akong YouTube, sir? Ha? Wala pa mo no? Ay, mo subscribe din mo ani ba kay sikat na gid mo ani ba? Muna ilang mga perfume mga igala. Oh. Sa pangalan na to, sir? Ron. Taga-asa? Taga-Upol. Minyo. Medyo. Nananay mga asawa, shout out sa ang imo, Ron. Mo na Ron. Mangatag ni sa Zoom og bullet size perfume para sa atong mga millennials baka na oldies or sampulan ta sa mo sa Kutaw Question. Kung makuha ni mo, sir, Libre. libre bullet size si kasara ni ha. Dapat mag-isip-isip yung ka kung unsay answer. Unsay gasuoton sa balay. Balay, suot sa balay. May masuot sa balay. Ang balay, di masuot. Di masaninaan. Final answer? Suot sa balay. Ang balay, wala suot man. Final answer? Oo. Final answer na na? Walay gasuoton. Wrong. So sorry, sir. Wala kay libre. Ning kuanan survey. Sir, Tyron, pila edad, then minyo na ba? Medyo binuhatan. Okay, adapit sa kaya ni Oro. Ipunan to. Ipunan. Sige, Sir Tyron. Same question. Unsay gasuoton sa balay? Usay, gaso utot sa balay. Lisod galing ng question. Ha? Usay, gaso utot sa balay. Kaya ni mo na. Ikaw. Usay, gaso utot sa Unsay balay. gasuoton. Ha! Wala kung logical din nga question. Okay. Sa mga ni. Trick question. Usay, gaso utot. Trick question eh. Kasuoton sa balay siguro ang koral niya kay ang balay naman sunod sa koral. Coral! Oo. Pangalan na lang siguro. Sure, final answer na ba yan, sir? Or wala? Naging chance? Wala yung idea. Mo na gyud? Very catchy mong good. Sige. Kay tungod, coral man ang imong answer? Wrong. Okay. Apil ka. Coach Choi, JR Waban. Minyo. Char, 33 na bitaw. So at least honest siya, ha? Okay. Minyo. Sure? Sampulan to sa mo, sir. Unsay gasaninaon sa balay.
Doon na ka wrong answer ang imong nakuan. Dapat kabalo na ka ani. Pintal. Pintal. Explain. Pintal. Kaya mo may i-quote sa atong beauty sa atong balay. Ay. Sa panimalay. La pintal. Pintal. Daw be, ang pangutan na karon sanina ba rin ang pintal? Mo naman na karon dayon. Ha? Final. Mura gid akong Mo na gid. matutag pintal. Apit na gid gamay na lang gid pero wrong ka coach. Ay. Sorry guys. Ano ba yun niya ba? Ay owner sa Zoom International dito at sa surprise ambush interview. Katit lang ha. Wait lang ha. Ato nang gisabot ang mga tag-iya daw ni siya dani mga kailangan nato ning amiguhon gyud. Excuse me. Hello ma'am, good afternoon ma'am. Say pangalan ka ni ma'am? Si Ann, si Ma'am Ann. Linya na and taga Ipunan. Ma'am, akong dakong pagyukbo sa imong desk nga nakakanta ni ma'am. Ma'am, nalang kay kutaw question ma'am, gipang pangutanan na nako na sila ma'am. Pero walay naka-answer sa ila. Murag ikaw gid daw ang maka-answer ani kay ilaw ng tahanan. Speaking of tahanan, it's about tahanan magud ang question. Ready na ka ma'am? Try. Sige, maulawan si ma'am. Sige lang. Ang pagkana, unsay gasuoton sa balay? Unsay gasuoton sa balay? Una-una nga, kutaw question ni, posible ni nga binuang, posible nga trick, posible nga logical, posible kung nga kuan mo ni naka... Sinina. Siyempre. Sinina? Sinina pambalay. Ako kang hatagan og clue ha. Nara diya. Hapit na. Final na answer? Dili. Unsay gasuoton sa balay? Wala may suoton ng balay, di ba? Is that your final May answer? suoton sa balay nga. Unsay suoton sa balay. Mhm. Wala may suoton ang balay, di ba? So mo na yung final Wala answer? sinina ang balay. So mo na yung final answer? Yes, sir. Okay. Final na answer na ni Ma'am Ann. Ang iyang answer nga walay gasuoton ng balay is wrong. Ready na mo? Ready na mo sa answer? Ready na mo? Sige, ready na. Kapag ka ni. Apil ka sir, isa dili. Sige. Ready na mo? Yes. Okay. Ang gasuoton sa balay, according sa Kutaw answer is... This episode is brought to you by Zoom International Perfumes. Zoom Perfume is a high-quality, oil-based, French-inspired perfume that will last longer than your ordinary perfume. Are you looking for an additional income? Join our team now. Be one of our resellers, wholesalers, and distributors in Cagayan de Oro, Misamis Oriental, or the entire Mindanao. Be part of our pioneering group. Dare to smell the difference. Maximize your potential and Zoom with us. For inquiries, leave me a message at Master Popey Facebook page. Pulan ta mo og botelya ha, mo ni siya ang atong tsura sa atong mga perfume. Pang babae ni siya coach. Lain-lain kani siya ang classic, pero kani ang sa ni? Elegant series. Elegant nga series. Muy kani akong ganahan no? Perfect. Perfect sa mga batanon nga walay uyab diya. Kani napoy pang bachelor o wala gyud uyab o kana. O, executive sigag kurbata diya kani pwede ni mga business men and women. Dagan pa kay dani oh. Ano ganin niyo? Gentleman. Muning gipakita karon sa mga babae nga wala na kaayo ni hit na kastanan gentleman. Sa mga dili makaingon mga bugnog simod kaning charm. Charm ang kailangan ninyo, Brad. Muni bagay sa ako, famous. Subscribe. Para ni kang ko ano, Burt Reynolds manly. Exquisite. Agay, para kang
Ambot, i-google sana, ambot na yung sa meaning ng exquisite. So yung meaning ganyan na, Bisaya, exquisite. Murag lahi, exquisite. Sa atong next nga episode, kani atong ihataga. Sa mga subscribers lang ni, ingani kadako ang akong ihatag para sa inyo. Good for mga 3 months, depende sa inyong paggamit. Kay oil-based mo guni, dugay kay mawala ang iyang humutan, di ba? Munang tipid food. So muna akong ipanghatag ha. Sa mga girls diya, subscribe na mo kay ang subscriber akong hatagan. Tabog-tabog na ni. Apil ka sir, isa dili. Sige. Ready na mo? Yes. Okay. Ang gasuoton sa balay, according sa Kutaw answer is address. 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 Ito yan sa lina ko. Kapit na! Hindi man pwede. Sa nila, pero kay English man diba? Address. Pwede po siya address, pwede po siya address. Ayan. So, si Bert Reynolds, ano masasabi mo? Next time. Next time. Visit. Mayor, cool. Oy, for mayor. Ayan, Bert Reynolds for mayor. Ayan. Ay, pakita na ko yung kalungalay ko na raw. Kana ako na yung kalungalay niya. Diba, pareha ako. Kato na yung pusing na naman. Diba? Asa man. Pareha sila na nga to. Ayan. So, next episode, mga tuta sa Limkit Kay, dito sa Centrio, abangan ninyo kung asa ko mo adto. And then kung makitaan kayo ko ninyo sa mall, niya nag-interview ko may nga na putaw question, mauna na, manghatag na kong Zoom perfume sa inyo. Gikan na siya sa Zoom International CDO. So, katong gusto po mga negosyo, pwede po sila mga nila ni ma'am. Diba? Katong gusto mo magbenta ng Zoom perfume kay kani, quality man yun ni France, tapos oil-based pag yun. Diba? So, dagan pagkikay ka mga lain-lain nga mga scent nga imong ganahan food, specific, for babae, for lalaki, for tigulang, for bata, may uyab, naay ka ng muli na yung kasawa. Pwede ha. Katong na yung mga asawa dya, pero nanginanan pag uyab. Bayan, isa lang. Bitaw. So, bata ka ng next episode na, kita-kitsa, doon lamang sa Master Poppy YouTube channel. Subscribe! Bye! I-greet sa iyong mga batos. Greet ko. Akong i-greet sa tanan Dayo. mga kamiguhan sa Dakbayan o sa Misamis Oriental. Sa manay murag pang mayor man nga eleksyon man nga. Mayor na dihapit. Sige, pagkagawan man din nga. Ban? Mga gani. Sige. Akong Sa mga standby sa poll. standby na ako. Gid lagi din yo. Nanagin ni siya yung mga kuan no. Nani mga constituents nga mga standby din yo. Ora. Para.